for they know not what they are doing. Pasayloa sila, kay wala sila masayod kung unsa ang ilang gibuhat. All those sufferings, and yet He still shows His mercy sa iyang mga katawhan. Wala pa po nahibong mga isuon kung asa to niya giingon nga mga word. Then, pasaylua sila. Sila, kinsa man ang mga sila? Pwede ba tong mao ang naglansang niya? Ang nagpasakit niya? Ang naglabay o mga sakit nga storya niya? Or pwede po ang mga disciples niya nga niingon, Lord, bisan mamatay ka, bisan asa ka, mukuyog minimo. But what happened mga isuon? Niabot ang panahon nga nanginahanglan si Jesus nga naay mubarog para niya. Pero unsay nahitabo? They all fled away. Ni palayo sila og ilang giforsok ang Ginoo. Ilang baliwala, ilang gikalimtan, ilahang gidinay. Sama sa kahayag sa buntag sa gagabion, karong adlaw higayuna atong hinumduman nga ang gugma o grasya nga walay katapusan, ang pagtuo sa kawatan bisan sa katapusang gutlo, naghatag kaniya og kinabuhi nga walay katapusan nga gutlo, dili tungod sa buhat sa kadato kundi tungod sa pagsalig sa Ginoo nga gamhanan og halandom. Sa bisan unsang kasakit nga iyang gibati, naputos niya sa daghang samad. Nakita niya ang iyang kaugalingon nga nag-antos siya sa mga kasakit, sa mga kahapdos, sa mga labod nga iyang gibati, apan wala niya gimatter ang unsa mang sakit nga iyang naramdaman. Kundi ang iyang kaugalingon gihapon gatutok gihapon ngadto sa iyang inahan. Wala niya gilantaw unsa may iyang gibati sa iyang kaugalingon. Ang iyang ginauna, ang iyang kabalaga ngadto sa iyang inahan. Nasa dihang mupanaw na siya, nga nituman siya sa kuling sa amahan nga langit nun, iyang mabiyaan ang iyang inahan nga nias kalibutan. Kay kami mga amahan, ang atong amahan, dili mo sugot. Ang atong anak, kung ato i-relate sa kalibutan nun, dili mo sugot ang iyang anak, ang amahan, ang iyang anak may butang sa alawtan. Dili mo sugot ang amahan, ang iyang anak mahimong resinable ang kinabuhi. Gibuhat mo ganyan Ginoong Hesus kung mapalaksang siya tungod ka maluwas na. Kaya musugot mo sa dili ang kadato, dili ang imong pagkamayng tao, baoy makaluwas nimo. Kaya ang imong pagkamayng tao, imong pagkamayng hatagon, bunga na sa imong kaluwasan. Nakasinati siya sa kagutom, kauhaw, kasakit o kasubanan. Sama nato. Kini usab ang katumanan sa kasulatan, kundiin iyang nasinati ang pag-antos. Si Jesus nag-auhag ka nato nga magpadayon kita sa pangita sa buhing tubig. Ang buhing tubig nagpasabot sa espirituhanong kinabuhing espirituhanong kinabuhi o katagbawan nga gikan kang Jesus lamang. Muna igsoon ang misyon ni sa Kristo, dili sa pulong lamang, kundi kinabuhi. Muna igsoon, ikaw nga misyon, magpadayon ni sa Kristo, ayaw tiyawi ang imong misyon, isip na Kristohanan ka. Ngano, ipakamatyan ka sa buhay Diyos na ito. Kung ikaw, imong giila ang Ginoo nga as a father, willing sad ka mo surrender. Willing sad ta mo surrender sa atong kaugalingon. Musalig sa kabalaka, dili ta maguol sa mga kagkasakit sa atong nagian, dili ta maguol, balatian, kay tungod, we are totally surrendered to the Lord. Mga igsoon, kini ang hagit kanato. Musalig ba kita sa Dios bisan pa og lisod? Andam ba kita mamutugyan sa atong kinabuhi ngadto kaniya?